Mao na si Jesus ni deklarar siya, ingon siya, "Gidaog ko na ang kalibutan." Nag-isa-isa sa iyang kamot si Jesus kay nabuntog niya ang kalibutan. Nya mao sa na iyang sugo nato. Siya ay mo kahadlok sa kalibutan. Pakighiusa mo nako kay ato gining pildihon ang kalibutan. So ang tinuod ay natong kontra nining atong kompetisyon sa kinabuhi, dili di ay ang kanang imong tupad. Di na mo'y kontra niya. Kumusta man mo ron? Nakigkontra mo sa kalibutan o nakig-amigo? Ay, mga naong sa amigos kalibutan ay di dayon katubag, no? Ana mga amigos kalibutan mahaugno ko na ana. Unsa may hinagiban nga ibuntog sa kalibutan nga gigamit sa mga apostoles, gigamit ni Kristo, gigamit ni Maria o gigamit sa mga santos? Gideklarar kana ni San Pablo ug ato po nang gihuptan sa atong simbahang Katoliko. Unsa man? The three great virtues. Unsa man to? Faith, hope, and love. Pagtuo, paglaom, ug paghigugma. Basta dili ta moundang anang atong pagtuo, atong paglaom ug paghigugma, di gid ta mabuntog sa kalibutan. Mao na sila si San Pablo, ang ilang pagtuo sa Ginoo gihuptan kinila bisan pag naay makiglantugi, di gina nila usbon ang ilang pagtuo ni Kristo, nga si Kristo mao ang Dios, mao ang Mesiyas, mao ang bugtong manluluwas. Karon na may daghan nga mag-angkon-angkon nga ako mao na ang manluluwas, ako mao na ang Mesiyas, ako mao na ang inyong Ginoo. Ah, di na natutuhuan. Si Kristo ra gyud. Daghan sang mo discredit karon, tuo man mo anang Kristo nga bana man na ni Maria Magdalena, daghan na silag anak. Ana, panday ra man na. Ah, di kita mousab, kana ra gyud pagtuo na to. Nya nay usahay ingnon tab sige ron, sigig sangyaw, di ba patyon ka namo. Ana man na, no? Sigig sangyaw ng inyong Ginoo, di ba patyon mo namo. Ah, si Pedro Calungsod, si San Lorenzo Ruiz, og sila San Pablo ug uban pang mga martyrs, ah, nagpakamatay Kristo ra gyud amo. Mao ra gyud manluluwas. Gilingi ay mong tupad. Ing naog patyon ka saman sugot ka dili. Patyon na ganita kay tungod di na tapatuhuon ni Kristo, ato dayong i-insert ang second na great virtue, ang hope, na bisag mga matay ta dinhis kalibutan, matiguang man or mabatanon atong edad, bitayon man ta, pusilon, putlas liog, lansang sa cross, batuon, sunugon nga buhi, ituslod anang septic tank, patumbon anang baga kayo, tuslokog dagom atong mga tudlo nga moabot nga riaring punuas tudlo ang dagom, mulaom gyud ta nga kining maong mga samad maayo ra gid ni, nga kining akong o nga naputol o nya naligid, ibalik ra gid nig taod sa Ginoo, no? Kining akong lawas nga na paig sa kayo, mo hapsay ra gid nig balik. Kining akong lawas nga tagod-taguron sa sundang sa Mang Pedro Calungsod, matipon ra gid nig balik. Mo nay paglaom. Mo na kung batunan ni sa mga magtiayon, siguro gyud nga maluwas ang pamilya. Ang asawa sunugon sa bana ba, duslitan ang naong. Yang sa may buhaton sa asawa. Bisag mga sunog ni akong naong, ang akong kasing-kasing, padayon ra gyung nahigugma nimo. Ah, di ba? Mao na gitawag nga love conquers all. Nya, mubuhat mo ana ang mga asawa. Dili? Ah, pildi mo sa kalibutan. Kana bang samtang duna tay murag competition dinhi sa kalibutan sama ng sports, beauty contest, sama ng ubang pa mga kompetisyon, ang kompetisyon butangan nato og love, butangan nato og faith, nga naa dihay Ginoo, mutuo ta nga naa dihay Ginoo. Nga bisan pag magkompetisyon og kinsay modaog sa barangay elections or national elections, dili importante ni daog ba kog napildi. Ang importante nga bisag napildi ko, ang akong pagtuo sa Ginoo nga gisugo ko niya pag alagad, ang akong paglaom nga naa sa pag-alagad, ang akong kadaugan nga tinud-anay nga naa sa akong paghigugma sa akong isig ka mga politicians ug sa akong katawhan nga gustong alagaran, ug ako ning padayonon ang daog diha sa counting sa Comelec, dili na na importante. Ngano man day mapildi ka pagka barangay kapitan nga kompetisyon, wa ka ma-declare sa Comelec, di gyud ka kapanglimpyo anang atong kanal diha, ha? Naputol imong kamot, imong tiil naputol, kusog man kang nituyok sa barangay, siging pangumpanya. Karon di ang napildi kunuhay ka sa counting sa Comelec, din ka motuo nga gisugo kas Ginoo paglimpyo anang kanal, limpyohin na diyang karsada, butangin nag drainage ang mga naglinaw nga mga tubig diha nang atong mga silingan, padak-in ang mga karsada ana, dili ka kahimo ana. Pila may termino anang barangay kapitan? Tulo ka tuig. Oh, mapildi kunuhay ka sa counting nya, naa dihay pitos king daan ana, ipadoong di ana, nay pitos king daan, imo nang sugdag panpan ini kapildi nimo ana, ikarausa nawa. Human 3 ka tuig, dako na kay nang daan, imo pa ginang simintohon. Ah, sunod dagan kag mayor, daog ka. Hindi mamungto. Pero di naman sa kaganahang mudagan, nga naman, kahibaw naman ka mo alagad, na namang imong kalipay sa pag-alagad, magunsa man tong na-declare og nidaog nga sige lag pangurakot, sige lag inom, sige lag pahimos, impirnohonon to. Di ba? Ug mao ni ang power of Christian people. Kitang mga gibunyagan nga mga Katoliko, mao ni ang atong gahom, ang gahom sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Mao nang dili gyud mawa ang atong kalinaw, dili mawa ang atong kalipay, dili mawa ang atong kabalaan. Sige ra gyud ta og higugma. Nya og mahigugma ka, sige yung hatag, siging hatag. Why? Kana go mag-away ta, tungod man guna kay magsige tag hakot para sa kaugalingon, pero magsige tag hinatagay, ay way away oy. Wa gyoy away. Oh. Ilingiay mong tupad. Inanakatag na ka. Oh, na pangutan na. Sige lang kag pangayo sa Ginoo, Ginoo tagay kog maing panglawas, Ginoo ma-successful unta akong mga anak, Ginoo makapasar ta ko sa exam, Ginoo intawon ma-promote ako sa trabaho, Ginoo maka-abroad unta ko, Ginoo mahalin unta ning among yuta, Ginoo bisag unsa na lang itong gipangayo sa Ginoo, pero inig-ingos Ginoo palit og slot. Ayaw sa Lord, ayaw sa Lord, magtigom pa ko, na buangon ka. Nya og di mo mopalit, wa mo'y protection. Oh, ngano di man kang palit, nga naa man kay ikapalit. Wa di mo ikapalit di ay 100. Ah, di lang ka mo inom og soft drinks, di lang ka mo snacks anang adlaw, kapalit na ka. Di ba? Bisan ka na mga batang gagmay, di lang na sila moduwa og computer, mga 3 ka adlaw, wa na, kapalit na na 100. Di ba? Labaw na nang unsa na, manigarilyo. Di lang kang palit og sigarilyo anang adlaw, di pa man jud ka mamatay. Katong imong budget sa sigarilyo. Imo tong ipalit og slot o bagay siguro duha pa ka slots imong mapalit. Labi na ginang mutaya, mupatad anang swertres. Di lang kang patad swertres mga 3 ka adlaw, kapalit pa kag 5 ka slots. No, pilam ng 5? 500. Nya i-times mo na sa Ginoo og 100, pila may moabot nimo nya? Oh, 500 times 100, pila man? Na, di ra ba ka mo kwenta? Pila? Uy. Di mo ka mo? 50. 50,000. Oh, sunanga na. Kadali ras 50,000, siguro na. Siguro, masiguro pa na kaysa swertres. Ano man, ang Ginoo dili bakakon. Ingon siya, kung unsay akong gisaad, ako ginang tumanon. Pero kanang sugal, bakakon kay nastanan. Porti ka bakakon ana. Dani-danihon lang kas dako kayong premyo, pero ang resulta, usa ra gyud mo daog. Pila man mong nagkompetensyahay, milyon kapin. Usa ra mo daog. Buang ka diya, nakuan ka, nailad ka. Pero sa Ginoo, mamalit mog slot tanan, kamong tanan mudaog. Nga naman, abunda kayong Ginoo, premyuhan mong tanan. Mao na siya'y atong pagtuo, mao na'y atong paglaom, mao na'y atong paghigugma. Ug pinaagi ni ana, magmadaugon tas kalibutan. Dili na ta mag-away, di na ta magsigig sinawayay, labaw sa tanan di na ta maggubat ug magpinatyanay. Nindog ta.